Balik mga kapuso sa GMA Regional TV Live karong panahon na naka-community quarantine pamanta atong padayon nga pasidunggan og daygon kini talagsaon nga mga inisyatibo sa atong mga kaigsuonan labi na ilang pagtabang ngadto sa ilang mga kasilinganan ug sa mga nanginahanglan sa dakbayan sa Mandawi ni usa ka batan-on mga kapuso nga mihimo ni siya og initiative pagtudlo usab sa mga kabataan sa ilang lugar karong adlaw ato siya makauban sa spotlight si Van Jasper Araneta. Good morning, Van. Yes, good morning, Sir Nico. Una sa tanan kining imong gihimo nga mga initiative sa inyong mga silingan nga mga kabataan. Can you tell us more about this, Van? When it comes to teaching, kailangan man yun nga kanang posigido ka, upugihan, labi na sa mga prepare sa lesson objectives, may nana. Tumuto, pag klase pa lang ako sa asa catechist, na obserbahan sa mga bata na okay lang din mo tudlo si sir. Karong panahon na, Van, makita na mo sa imong mga Facebook pages nga gi-organize nimo kini mga kasilinganan sa Umapad Mandawi, mga bata imong tudloan dayon do na sad mo mga output kabuhaton. Can you share more ani imong gipanghimo karon? So naapod ko yung mga outputs po na bali butan na to kana may mga nasa mga request po sa mga bata ako po sa nag-studyhan before na ko na i-open sa klase. So inana step by step procedure, so even though nga kanang mura mo siya multi-grade good kay bali lain-lain grade levels imo siyang isagol depende lang po sa interest sa students, so kailangan lang po na nimo nga putalo strategic ka kay mga bata ang magkasagaran yun. So kining sa inyohang lugar sa Umapad unsa man English pod ang medium of instruction sa mga kabataan? Sa akong style kay ako syempre to mother tongue is one man Cebuano language man, so kailangan ako sa siyang i-differentiate pangitaan ko na kung unsay other term anang nga English word. Alright. So inana ko siya. Englishero na ni mga bata sa inyong dapit, sir. Gawas ani sir, na ako na pud mo nagkat-on ko na pud mo og mga video editing. For 2 months, nampo yung mga senior high po diri nga silingan po na ako, nga interesado po sila nga makat-on sa basic editing. So mo to, ako silang ipagamit sa akong computer. Kung free time, kung kung bakante man lang sila. Then mo to, para po ma-continue ang ilahang kuan, ang ilang memory sa pag-apply atong basic steps sa editing. Finally, sir, sa mga kabataan karon wala pa mag-gyud klase, how can they make their free time murag halos siguro tibok adlaw gyud sila ginabuhat, sir, worthwhile, meaningful, memorable sa karong panahon na? Say matambag nimo nila. Learning is an active process. So ayaw gyud kawa o paglaom sa pagkaton kay mura ni makatabang tataw. Alright, daghan kay salamat sa inspirasyon karong buntaga, Van Jasper Araneta. Yes, thank you, sir. Good morning po, sir. Thank you. God bless you, Van.